Ah, panginanda ng bike. Parang hanginan ng driver. Neng. Pag-uni ka rin. Lagi? Wala. Sila nagagyan ako diya. Wala ta, wala. Oh. No, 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 no. No, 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 no. Nasla. Nasla. Wala. Straight lang, straight.
di. Dulog na. Baha lo, kabyo. Baha dyan na diya. Mulapaw dyan dyan, di ba? Nani ramang hali. Nani na lagi? Oh, naway tubig dito rin oh. Sampai kanan no. Ito orang itu. Atau isa be? Inagungan. Inagungan na yun. Bisa inagungan. Kau itu begitu? Uy. Wajib ko kabantay baka rusak kanina og. Kaya naman na to. Mga one time na lang. Imbis nagpahangin kanina. Kaya mo na nagkaya na po. Kaya na po. Di mo na mindset lugar? Taas mo man yan. Di uy. Biar na taman. Karena naik tangke nga kuan. Boleh sa Miki. Nay magyo. Tuyod kayo. Balagi na basta kay kanunay. Oh, dili man na kuan. Chan. Di madas akong chan. Dara mo siguro kun nina. Dara dito na pa isa dia unahan. Among ginawa. Okay pa man. Pero kung tuhod ko. Umay na lang. Tumiro. Oh, to pa isunod do. Kana sir. Bere-bere. Cuman. Cuman ha? Videoan na ba mo? Hey! Baklay. Baklay mo isa mo. Tuyod kayo. Ha? Pati doon din. Oh, kaya sa. Grabe sini ang subida dito eh. Intense kayo. Ha!Ulutan na ito ni isa. Pagkita na ito yung engineeran eh.
Kami sa kuan. Hubog sa mga buntod. Ay, buntod rin. Pasaka ni padulong sa abono. Palatan na ito ni Isabe. Last na ni. Napabitaw. Hihihi. Napoy. Teka pa kinis babaw. Mga ha? Wala po. Napay mga 33 ka subida na diya. Simba ko. Bakit ako short ride din? Short ra biya yun. Tanaw kayo sa mapa, di ba short ra? Short ra ba di, pero sus. Alang-alang ako ray. Si Papa Brandon. Alang-alang ako ray mabudolan ni. Dapat mabudol tatanan. Nabudol naman ko dari. Bisa ni Dre? Wala. Ay, lapok. Daw na lapok. Woo! May isa. Ang kapal, hako, lagahan din. Ay, nang magbaling-bing oh. Pero di mabayaran ang biyo eh. Di mabayaran sa kakapoy. Ito ko, kumano? One-fourth sa tibuok ride. Wala po eh. Ay, magod mo yung praktisan. Mas maayo kung hike yung magod. Dapat ano ni mo strength ba? Uy! Mike. Wala man ni sa unang yan. Nag-design na. Sa magabog atong bike. Oh, saan nga? Mani mountain biking? Ang kapal ito mountain bike. Yung road bike pa to. Tidak, maglapok-lapok eh. Ayaw. Ayaw kay kurat man.
Kambo kayo ba? Yung banakon dia. Oh, beri kong kita yun. Balikin siya dito. Dito, anak. Balikin sa kalubian. Galing ni nangahoy nga. Diri. Oh, di. Highway na. Sabi nga lagsik ba? Ha? Ano yun? Ako galing, ay yelo, galing ako atanan. May mo kay ito pag naubos.
na. Woo! Nice. Apa rin nabilin? Putol lang yung simento, no? Oh, abono. Ang abono kay barangay na sa Iligan. Ha? Tagulwan. Danau del Norte na. O del Sur naman siguro ng Tagulwan. Sin del Sur nga din.